Okay, niyata ka Street Battle. BG your host. Yung co-host nyo pala, Grizer, mula Flipside. Okay. So, shoutouts sa TG, Batang Ganado, Patikos. Okay. Introducing to my right, we got Slim. Aming itatali sa kadina na kagapos ang sinumang sumuway sa aming mga utos. Freak si LC lit. MC Battle to my left, we got Jibo. I got the streets on lock. I like my beats with knock. You know my heat stay hot. Nigga, that hood ain't ballin'. First round para kay G-Pop. Isang minuto lang, let's go! Yeah! Yo! Gusto ko magpasalamat. Nag-apel ko aning rap battle diri sa Puerto. Ug sa tanan na nag-sponsor aning flip top. Kada din flip toppers nasayod mo kining dula rap battle para rani sa mga banggitan. Nganong naka-apel man yung kontra karon nga mamaligya ra manig lamas og sulupin sa dalan. Sikat kaya yung kontra. Sikat kaya yung kontra. Bisan asa nga tindahan, nayang larawan pero laylay lang og pangalan. Tawangan! Sa gitna sa PlayStation na imong larawan kay ikaw na ulawan. Kinangawat ka og ukay-ukay nga panty para lang iregalo sa birthday sa imong auntie. Araway mata nga galurat kuna lang resulta. Pamahaw paniudto kaniyapon so sa kasimana kay sara kakaon. Makaon lagi sa isa ka adlaw pero mga yuan og bahaw sa karinderya aron lang sampuraduhon way kaon. Naway mong naong murag isda nga inunon. Bisag dukot ka mo tilokon nagpaila lang kang bitokon nga way kaon. Aron ka lang masayod. Diri sa siyudad sa studio, lumad ko nga taga-Bugo sa kabanggitan sa mong grupo. Kaya kini ako mga litra nga mga yawa para isumbag sa imo karong gabi una para ma-knockout ka karong dulaa. Kaya kini akong litra makatulon ka usa ka kaha nga malburo nga sigarilyo. Ug makapangayo ka og tabang ka Mayor Oscar ug Camorino. Time round 1! Slim, let's go! Yo! Nagsama-sama mo, napasin nagtuwa mo gibang angayan mo. Kasi gingon mo ako kawatan. Wala makakabalo imong sudan sa pamahaw paniudto panihapon puro suutan. Bangon! Kaya kini ako kontra ako ning pildihon maglisod yun igmupon. Kaya kini ako patumbahon dili na ako ni patindugon. Kaya ang mga pertuhanon lisod kay pildihon eksakto og kaon. Di parehan ninyo ang sudanon pirmi isda nga dubok og inunon. Kasi nagtuokan ako i-record migo. Bisag first time migo og ikaisa wala pa ko na priso. Basta nagtuo ka nga mapildi ko nimo. Wala pa gipanganak migo ang mupildi sa ako. Time! Round 2! G-Pop, let's go! Yo! Una timong tinirahan pang kinder 1. Pakiulaw karaman sa kadaghanan sa mga tao karon diri sa tubangan. Pa-eskwela ka sa una og insakto abig mo dito sa eskwelahan. Mo dito sa Emburnal kay ready nang sulupin para magitit og bulkasil. Diligay ka matagaan og kwarta kay wa ka duty imong mama dito sa barko para usa ka semana. Sa imong pagkakagaw, pangita kag styrofoam humulan og gasolina aron lang simuton. Saba, begini ya. Busa, ayaw pang ambisyon. Nga ako imong pildihon. Tambag na ko sa imuha, balik sa bilat si imong mama, kay gipanganak ka kulang sa semana. Kung mga ambisyon pa, ako imong
pildingon, muputi na lang ang bungot sa bilat si mong mama nga minanga. Di na may tabo sa kuha. Kay kinindula ako ang maestro, ikaw estudyante ra ka na ako nga bugok. Dili ka kapasar. Kay ABCD pengon sa Z, di ka kabasa. Ako, bago itusok, dili ko BM, pero usa ko kang pantasma nga sungayan na mukaon sa imong litra. Time, round 2, Slim, let's go! Yo! Unsa ingon nimo, ikaw usa ka BM? Batang Manlures! Ha? Ikaduwa! Kani-enter ko ani nga liga. Pero kabalo ka, napugos na ko sa akong mga fans nga taga-naga kay dako na kay silang nabayad sa ako Busa! Ayaw na pangandoy! Kay ako sa imo, naluoy! Kining bata isugo sa iyang mama, ipaluto og tinapa, nangutaan na pa, unsa ni ma, hindi sani. Uy, usa ka bugok. Unsa kabalo mo unsay tubag siya, kabalo mo unsay tubag sa iyang mama? Oo nak, himbisi na. Wain nagasag para mosamot ka og kabuang. Time. Let's go, Jibok, let's go! Yo, Permira, Segunda, Trisira, iurot na nako niyog tira para sa imuha. What is your beauty is your business empty. Fuck you! Asa ka niliwat si mong mama o si papa nga bugok? Pareha lang mo si mong ginikanan angay ipagpakog. Kung mapildi ko nimo karong dulaa, magpatuli ko utro si mong papa nga istancer sa una. Napakay pagkalo-kalo para ignon gangster. Alay naman ka sa kong pitakang away kwarta. Sa ayaw pagpapiling kwartahan. Kay dispatcher ay mong papa sa dalan. Kana yung pagkatagabukid, ayaw dala diri kay madalaig ni mga flip pagka-ignorante. Disulod sa Mercury Drugstore kay magpalit og plato, kutsara og tinidor. Fuck you! Let's go! Yo! Ikatulo! Ayaw pag hinambog migo kay basig ipakulata ti ka sa kong amigo nga si Bulo. Basig nagtumong kamong mga tagabugo mga isog mo. Wala pa gani mo gibagit. Wala pa gani mo gipambirahan ng dagan na mo. Pero ate kra to migo, lingaw-lingaw na ni ato. Ang ato malingaw ta. Pero napataka lang kag yaw-yaw. Kinsay mong kasaligan? Imong papa nga badyaw! O imong mama nga badyaw! Sos, kore naluoy ni Mamigo. Nganong gipanganak mangka? Ang ako sa imuha, makampo ka! O mag-practice pa! Nag-apas na ka sa imong papa. Tayo. Okay, time! Judges, block! Lingaw-lingaw, rapa ato. Hindi ka timbiro, tangina, ayoko nang mag-judge pag Bisaya talaga. Nakakamiss talagang mag-flip-top pag Bisaya eh. Tangina, bilib ako dito kasi talagang, ribat, talagang, masasabi mong great team eh. Kasi nga, matindi, mas mabigat. Bilib din ako dito kasi rumiribat din minsan, pero kaso mas mabigat dito, mas maraming banat, dito konti lang. Pero talagang kung may OT mag-OT ako pero wala. Round 1 at saka round 3 dito ako round 2. Freezer nga pala mula flip side. Wala na akong ibang masabi kundi yung boto ko, bibigay ko kang Jibo. Yo. First round, gahi kay si Jibo. Diri, gahi kay ribat Japon. Pero di na nautiwason. Daw Jibo. Okay, Niyataka 1-1 tournament. Duelo natin ngayon, Slim versus G-Bok. Judge vote 3-0. Boto G-Bok. No.